Good morning! Hello guys! Mang-hike na tayo guys. Road to 5 AM na. Ayan, kasama ko si mama. Dalawa lang po kami ngayon kasi hindi nakasama yung isa naming kaibigan. Kay nadugay siya og tulog gabi guys. So ayun, hindi nagising ng maaga. Ginising ko naman siya, inayaya ko siya, pero kaso ayaw niya eh. So ayun, kami lang dalawa ni mama. But it's okay kasi on my way na din kami. Pabalik na kami doon sa workplace namin. Tas kay guys, grabe nang gawas ako mga singot. Ang mga mantika, sabi doon mama, nang gawas sa mga mantika. Yun oh. Singot kay ko. Yan. So yan guys, 5 AM na. Padulong na may pauli. In fairness, sayo ka emi ha. Kay sayom sa mi nakagikan. So ayan. Medyo ngiog pa siya. Baklay-baklay lang may ani. Exercise kalawasan guys. Kay syempre taas og dugo si mama, so kailangan niya mag hike. Bisag twice a month naman. Bisag twice a week lang or 3 times a week. So na okay lang na. Yan. Medyo nihayag na siya dito oh. Ayan na guys, malapit na kami. Saba kang ero. Saba kaayo ang ero. Hindi paningot ka ma? Hindi ka nangigog singot. Ang mga singot. So ayun na guys. Tomorrow. Hello guys. Good morning, good morning. Another day, another vlog. Here we are. So, nakita nyo guys, tulo na may kabuok nagbaklayan ng karsada. Ako, si mama o si ng ason. Darang usa si mama din. Ang usa. Uh-oh. Gahangak-hangak ang agi guys. Yan. Alas 4 kapin pa mi. Wala pa media. Midulhog na mi tapos karon. Mag-uhay lang nag alas 5 guys. Hangak pa more. Laban Japan gyapon taan eh. And guys. Medyo hayag na ang palibot. Hoy, naon sa mo diha oy. Ka-orange mga ason. Ayan na guys, pauwi na kami. Kalami sa hangin. Nindot kay sa feeling ang hangin oy. Sana all. Hayag ang suga. Today is Wednesday. Three hours later. Guys, anhit adre sa garden. Garden nga napuno sa sagbot. Charot. Ayan. Everyday ginagikuan mo og kuan o tanon. So kana diha
Gisugda na ni mama ganiha or gahapon ba na? Gisugda na niya kuhag-kuan, sagbot. Ayan, sibuyas dahonan, tangad or tanglad. Diha dapita kay inay agbati sad nga nay kangkong pila ka buok. Sili at sal guys. Nay naawit, napay namuwak ko. Hindi hibaga kay sagbot no. So hawana ni ikaunya ni mama. Yan diha. Tapos deres kilid oh. Ayan. Guwapa kayong kamunggay. Samot ang wala pa na kwa eh. Nya ang orange o nagbitay. Nakuhaan na ni siya guys. Ganiha gikuan ni ma'am. Ilahang gikuan. Gi pikas-pikas. Tamis ni siya og duga. Yan. Mailhan ni siya nimo og mahino guys kay inig. Kuan bitaw nimo? Inig hikap ani ba kay kanang dili siya gahi bitaw. So kani mga gahi pa manignaong wala pa kay ni duga. Di pa na siya pwede. Yan. So karon na ako'y gibit-bit. So taganag unsa ni guys. Coffee. Parang siya sa tanom, dili ni siya para sa tao ha. What? Yabuno. Yabuno ni siya sa kuan guys. Ato ibutang. Ayan. Gikan siya sa gawas. Breakfast blend. Pero meron akong tanaw, simhot ani, abi na ako og kuan. Mainom gini namo ba niya. Kuan man para man ni sa tanom. So yan, i-open na to tapos atong katag-katag iabuno na to siya sa tanom guys kay para mutambok. Ayan, nahihirapan ako sa kalisod. So, i-open ko ni ron. Guys, lagay natin dito ang mga coffee kay para iabuno sa mga tanom. Ayan guys. Ang uban ako na lang kuan huwad or gibukbok. Yan. Tapos na. Yan, wala nang laman, di ba? Tapos yung iba naman walang laman. Yan. Tapos na ako maglagay ng coffee sa mga tanim. Fertilizer na siya. Grabe, napakainit. Ako ay gisingot. Yan guys, madumi pang aking kamay, no? So, diri nga dapit. May mga tanom dagko kaayo. Yan. Dagko kaayo, no? Sagbutan. Dinhi guys, na ay kuan ni Mama Mary. Yan, Mama Mary. No? Singot kay ko ay, grabe. Singot kay ko in fairness. Guys, awa ha. Wow! Himsog kay ang kuan o litos. In fairness, bet mo na ako ay. So, kuan rin silang tubig guys. So, murag, I think wala pa ni 1 week. Gibutang naman ni Mama dere. Ayan, nakita ninyo guys, tubig na. So, dinhi nga part, na itulo ka buok kay syempre, sobra man. So, bali, 18 ni ka buok. O, pila man eh? 2, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 dyan lagi. And then, sobra man ang iyahang butanganan. So, mo siyang yun, ani ni siya. Ayan. Wala pa na siya 1 week ha. Ibutang na mo ni Mama dinhi. And then mulabong pag gina siya maayo guys. Mo green pag gina siya maayo. Yeah, syempre gibutangan sa ni Mama atong last week og kuan kanang say panganay abono daw asa vitamins. Oh, murag vitamins siguro to para ani. Ana, sudaghan ni siya tubig ha. Oh, ayan. Dapat matugyad gini siya kay para iyang gamot mabuhi para dili mamatay. Yan, ganyan lang guys. Ani pud oh, daghan po ning tubig.
Ayan. So, manggamot siya din ha. Tubig sa uwan among gibutang ni mama ana. Yan, himsog ka ang tanom. Then, ang mga kamunggay, purya-buyag, perting pagkadaghana. Tumoy lang kaayo. Ni maabot. Di ni siya masayon-sayon og kuan. Kuha. Gawas na siguro kung tag-o na. Yan. Kamunggay. Daghan kayong kamunggay, di ba? Okay din hi. Tapos, nakapanglaban na sad ko guys. Usa ko na mahaw, nang laba ko daan. Kay, syempre, manglimpyo na sad ko ron sa kwarto nila ni ma'am. So, may nang mahuman na jud ko. Mahuman dayon ko kuan, wala ko yung hunahunahong labhonon. Tapos din nga side, mga aloe vera. Green kaayo, himsog kaayong aloe vera prebuyag. Yan. Guys, dito lang tapos ang aking video kasi marami pa akong gagawin. So, next time ulit. Thank you so much for watching. God bless us all. Mwah!